sin against God. Nababasa diyan sa chapter 20 sa Exodus verse 11. Ang napulo kakasuguan sa Ginoo gidivide kini gitunga kini sa duha ka matang. Ang una mao ang sala batok sa Ginoo. Ikaduha, ang sala against your neighbor. Diba? Basahon nimo. Tanawon nato. Exodus chapter 20 verse 11. Ingon ang verse 11. Kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini. Ug mipahulay siya sa ikapitong adlaw. Busag gipanalanginan sa Ginoo ang adlaw nga ipapahulay ug gibalaan kini. Now, kung kini nga statement sa Ginoo, usa ka pamatuod na kung ikaw magasupak sa kabubuton sa Ginoo, it is sin. And in verse 12, nag-ingon siya, tahura ang imong amahan o ang imong inahan aron mataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo sa Ginoo. Oh. Tanawa. Against your neighbor and against your kanang imuhang mga kaubanan. So, ingon riya, the root of sin, another one, the root of sin is, unsa man? Temptation. Unsa ba gyud ang pinakaugat sa sala? Unsa pinakaugat sa sala? Sinugdanan sa sala. Temptation. Ano nakasala si Adan, si Eve sa Garden of Eden? Because, gitempt sila. Gitintal sila ni Satanas nga nagkapyot-kapyot dito sa kahoy. Nga naglatay-latay siguro sa nga. Atong bitay na itong maos Satanas. The root of sin is temptation. Anything that influence you to disobey God. Unsa daw? Bisan unsa nga maka-influensya kanimo sa dili pagtuman sa Ginoo, sala. Anything bisan unsa nga maka-influensya kanimo sa pagsupak sa Ginoo, kini siya usa ka sala. Kung ikaw gitintal o kana nga pagtintal mao ang pagsupak sa Ginoo, anything unsa man siya nga klase nga pagtintal, as long as kini pagsupak sa Ginoo, kini siya usa ka sala. Kaya hinumduman nato si Adan ug si Eve asa nagsugod or sa hinungdan nga nakasala sila. Ang hinungdan, tungod kay gitintal sila, nagsugod sa temptation ang tanan. Gitintal si babae, o ang babae mitintal sa lalaki. Sa lakto na pagkastorya. Ang babae, mag-iuna, gitintal ni Satanas. Sabitin, kaysa diyang nagsulisuroy ang babae, o may padool sa dito sa usa ka kahoy, nga gidili sa Ginoo ipakaon kanila, nakikistorya ang bitin sa iya. Gilimbungan siya. Gaynan siya nga, dili ba? Ingon siya, kaon no? Ingon ang babae nga, giing namin sa Ginoo nga, makahimo may pagkaon sa tanang prutas, dari sa tanaman sa Eden, gawas lang anang kahuya. Kaya kung mukaon may ana, sigurado mamatay mi. Masa ingon sa bitin, dili mo na tinuod, gisulti lang na sa Ginoo, kaya kung mukaon ka na, may sama ka kaniya, masayod ka unsay maayo, o unsay dautan. O kung ikaw to si iba, di ba ka mo kaon, nga grabe ang pag-twist ni Satanas? Ingon niya, dili ka mamatay. Hinuon, mahimo kang maalamon sama sa Dios. Masayod ka, unsay maayo, o unsay dautan. That's why, mikaon siya. O ging na niyang bana, na si Adan, ingon niya, kaon. Siyempre, kay kanang matinumanon man ang bana sa asawa, kaon po siya. Pero siya ang unang gipangutana sa Ginoo kung nganong mikaon sila sa kahoy. Nganong siya mapulang pangutana? Nganong di man si iba? Nandun siya may pangutana. Tungod kay responsibilidad sa bana ang iyang asawa. Nganong wala man niya bantay sa lakto na pagkaistorya? Siguro, may ingon ang Ginoo. Adan, nganong nakasala man ka? Nganong may kaw ka sa prutas? So, kaya nganong siya may pangutana kasi iba man dapat pangutana una to kasi may una may kaon. Pero tungod kay responsibilidad sa lalaki, si babae, nga gihatag sa iya. So, siya ingon sa lalaki, ang babae nga imong gihatag sa kuha. So, gipangutana karon sa Ginoo ang babae. Ingon niya, babae, nganong mikaon ka sa prutas? Ingon niya, ang bitin man gud. Okay. Kaya kung naalagi ka adto, matay tudlo kang bitin ba? So, mao na nga,
anything na maka-impluwensya kanimo sa pagsupak sa Ginoo usa ka sala. Kay ang pagpakasala influensya sa uban. Pero dili ka makabasol sa ila kay that's your choice. Dili ka maingon na pareha kay Adan na maingon sa imo mong ang babae man gud maghihatag sa kuha. Dili pud pwede nga maingon si Eva nga ang bitin man gud. It's your responsibilidad. That's why kung nakasala ka, manubag ka sa Ginoo. Dili man pwede nga ang tao nga inungdan sa pagpakasala, mao imong himuon nga panalipod nimo kay nakasala ka. Every day we are tempted by our own desires. Ug kasagaran atong mahimutang atong kaugalingon sa usa ka dili maayo nga sitwasyon. Every day sa atong kinabuhi, we are tempted by our own desires. Kanang atong mga tinguha ba, makasalata sa Ginoo tungod sa ato ang mga desire. Musantop sa imong hunahuna, nga gusto lagi ko ana, ganahan lagi ko ana. Bisan tuod ka na sa usa ka dili maayo, makabuhat ka kay naman sa imong hunahuna. Gusto ko anang butanga, bisan ka na is usa ka pagpakasala, makabuhat ka kay naa naman sa imong desire, gihandom naman nimo. Oh. Nagsugod tanan sa desire na to, sa tinguha na to, mo na makasalata sa Ginoo.